sala ani. Grabe. Sayang sa lubi eh. Mga bay na ako rin sa balay. Madto ko sa ubos akong lantawon ng ira dito ka basing na manugway. Sayang ako mga lubi ditong gagmay. Wala tugwaya kabayo. Hurot jud kundi na to suruyon. Wala balik-balik ta sa unog tanom og lubi. Tara na. Kinanagilaga oh. Sayang. Sabay ang bago na kong tanom nga lubi. Ano siya? Paubos ni siya aton siya sa sapa. Ato to sa sapa bay, mga bay. Tara. Mangga, isuotan ako og lubi. Dragagmay pa. Dagang kig manugway diri ba. Eh. Dara. Sayangas lubi eh. Na mga bayog tugwayan gud ako ang saging ako ang lubi diri oh. Grabe dako na kaya ni nga akong lubi kaon jud yuton jud. Dara kabayo may nakasala ani. Grabe eh. Sayangas akong lubi eh. Oh giutod jud oh. Wa gyud ni ikog nang wala ni ba ang nugway ani. Dilis ro hilig og pananom ang nanugway ani. Sayang kayo mga bayo. Dako na ba unta ni? Ay. Sorry ta sa bus. Siyangas kong lubi eh. Nara, sugda na pagtugway. Ano ni? Tugwayan na po mga bay. Shout out day ko sa mga manugwaya ng kabayo. Ayun taon ninyo ang pingin taon ng lubihain taon. Maluoy mo. Pati haguan ako nagtagtanom ba. Manugway mo ang pingin ang di maabot kay sayang ko eh. Sibek balik ko sa unog panuan ba pananom. Iba ilalim ning mananom ta og lubi. Kaunon taga-tuig lang ta ilis, wa gyud hantod pila ka tuig na si tag-ilis. Para mga bay, sapa. Sa sapa naog ta dito naog. Lubog ulan gabi eh, kusog yung baha. Masa ta. Saan to?
Natay footbridge. Kung magbaha, diri sila mangagi. Padulong na si Proxize sa tapon. Magura po na kitagbuan. Kinaguba man eh. Itong naging mga bulan. Ay mga bayo. May sapa na mo diri. Lubog ni siya kay nakabaha man gahapon niya. Ulan. May nanguling dito. Masak ta kay okay. Tatas akong loyahan mga bay. Tara, loya. Pitin pagkabagnuta. Mga bay, puno ni siya loya mga bay. Wala na ako antimana kay pang similyar na ko ni kung makakuan ko, maka-open ko og tarong-tarong area. Na loy anak tanan diha. Gatagas na diri oh. Pabagnutan na lang. Dara. Bagnot. Kana dia bagnot kina dia na iloy anak, puno nag luya. Oh. Sapa. Sugod-sugod yung sap. Baha gabi eh. Bot ng tubig rin oh. Wapo ni mamingwit. Tama ka ni pingwitan.